Tinggamit lang inyong kaliwat. Karon mula o tapos sa karon magtuman ang balaang kasulatan o sa katinawang ihimong kauban o amin. Sa katapusang mga adlaw moabot ang mga malisod na panahon. Ang mga tao maghula-hula lamang sa ilang kaugalingon sama sa inyong gibuhat karon o sa kwarta. Hambugera sila mapahitason bugal-bugalon kay wala man nagtuman sa balaang kasulatan. Gipatay ang pulong, pinaagi silang pagbuhat o mga seremonyas. Dili maluwas ang tao sa seremonyas, gawa sa espiritu. Pinaagi sa pagkamit sa akong ibalaan. Mga bugal-bugalon, isayaw-sayaw nila ang mga Diyos-Diyos. Masupilon sa ilang mga kinikanan ang mga kabataan. Dili mapasalamaton o dili na sila Diyos nun kay wala na ibinuhatan. Wala sila ikaloy. Wala ibuang. Butang-butang o nahito ko kininidyo dinigi butang-butangan ka mo. Apan sila nagpatuyang. Wala ibinuhatan. Butang-butang o sila mapatuyangon. Bugis kayo sila kay dili kay bahigugma sa tamaturan. Wala sila kay maayong pinuhatan. Nagdumag sila kay malinamtanon sa maayo. Kamu ang nagbuhat o maayo apan maulahin o'y andautan. Kamu ang matag-adlaw nga nagabasa sa balaang kasulatan kay ilain kamu matag-adlaw kamu na hinoy dautan. Giuna nila ang halad, ulahi ang altar. Kamu din giuna ninyo ang altar, ulahi ang halad. Bao kini madidong-tanon nila, madidong-tanon sila sa maayo o gidongtan nila ang mga maayong mga binuhatan, kiing nagdautan o kulto. Nagbudhit sila kanako o pabudhiyon. Mapasagaron o garboso kaayo, maayo lang sa mga alunahan o matambok na karnero. Balabihon nila ang kahilayan kaysa Diyos tanawa, ikahimutan, ikalabutan ko ang ilang kapistahan o ang ilang mga seremonyas sa ulogan. Gisulat ka na ni Amos. Magpabilin silang religyoso. Haban, isalikway nila ang magtuod na gahom niini, ang gahom sa maayong balita, kaya na ang kabalaka. Kanunay nagunahon na kung kalibutan mong mga batang nagpasagat sa ilang pagto kay kanunay nag-iimon na naa ako sa mga taong dautan. Kanito kay gihangyo ka na ako sa amahan, ako pang abunuhan. Paghubog-hubog pa ka mo. Apan balik ko, mulalog ang akong tingog. Ang mga tao na kailangan ako manuol o mapapandong. Kaya mo inom sila sa tubig na walay bayan. Ayan ang kamo pabilin sa pag-antos kay mo ang itong kabalahanan. Wala na ba kamo? Ginag daw wala pa kamo GBIP kaniman abal kamo akong katawan nakapamatuod din kay saksi kamo uban ka na ko tungod ka na ako tungod kaniya nadamay usap kamo kiingnan mo dautan kiingnan kamo buang kay gani sila tigbutang-butang. Busaling kayi kining mga tawhana pipila kanila musaka sa kabalayan aron pag-ilad mag-ambo-ambo kamo ang mga babae, di ba? Kaya nangita kamo sa tamang nonon
aron pag-ilan sa mga makaluluoy nga babaeng nabuhatan sa sala. Kung kanunay sila, ayaw kabalaka, kailangan na kaninyo ang Diyos. O dali rang madala sa ilang nagkalilaing kautang kaimong maningkamot kining mga bayhana nga makakaton apan dili gayud sila makasabot sa kamatuoran. Kay gahit kining mga ulo gusto lang sila manghilabot sa uban. Ang magbalantay ng bantay madili magtintal ang iyang higugmang igsoon. Dili tigliba, dili papasagaron, dili himantayon. Ingon nga si Hanis o si Humphreys misupak ang Moises. Kini mga tawhana usab misupak sa kamatuoran. So na si Humphreys nang buhat sila o mga plata bulawan o ilang kining isuroy-suroy o ilang giprosesyon. Ingon sila nga mao kini ang ilang Diyos. Nagbuhat usab kini mga tawhana nga mga taong langit noon. Nagkulit-kulit o mga panagway aron ino nila ng Diyos. Apan patay kay wala silang kasing-kasing, wala sila nagabuhat sa mga taong langit noon. Sige lang sip-sip sa ilang agalon, mao nga ang agalon ang hula ang maglugang sa propesya ni Giroha, dugangan ang katalagman o mao na karon ang tanong. Ugaw ang ilang hula-hula o pakyas ang ilang mga pagtuo. Apan dili sila mulampas. Kaya makita man unya sa tanan ang ilang mga binuang sama sa nahitabo kang Hanis o kang Humphreys. Mula karon nagsige na silang kibati, nag-ingon ako. Ayaw na kamo pibati, kay langay-langay lang kada kailangan nagsulat og mga libro, daghang nagsulat. Og mga balaod. Nag-ingon kini mga tawhana usab, nagadon kamo sa langit apan kamo sila mismo dili mo sunod sa langit gihakot hinon kamo ngadto sa impierno. Ay wala man kamo gitudluan sa kamatuoran apan karon bulahan kamo ay ana-ana ang espiritu inyo ra po kaliwat nagpuyo uban kaninyo anak sa tao yano ang pag-igsulti. Ang gusto makadawat makakablag. Apan ang dili mangyangkin kung labi na kung naghasgot o balaang kasalatan kay kay gini silang mga ulo o mapasikaan ba magprisaragumon silang kaugalon bugal-bugalon. Ipapatay ba ninyo ako pag-usap? Buhi ako sa inyong kasing-kasing pinaagi sa pagsulpi sa kamatuoran, pinaagi sa inyong binuhatan. Kaya ana-ana ang kamatuoran ang anak sa tao nagsakripisyo inyong sulubon. Apan dili o na kinahanglan na siya inyong sulubon kay siya akong sulubon o siya akong ulipon. Ginoon, kamo ang magpaulipon o kamo ang iyong sulubon. Apan ang usa ka tao makbalangkay, ang usa ka leader, ang usa ka pangulo, makunang kaninyo. Nagatrabaho sa sama ko sa kaninyo. Apan tanawa ninyo ang mga tao sama kay Humphreys, sama kang Hanis. Nagpataas silang kaugalingon. Ang nagpataas ipobos, ang nagpobos ipataas. Busa ang anak sa tao, panitin ninyo ang iyang mga binuhatan, sibok ba ang iyong pinulungan? Kamu ang buling saksi, kay buling na ako diyan kaninyo. O banti ko na kamo mo gamit sa inyong itidilaw, kamu ang asin. Nandito sa akong katawan. Busa, pahimangluhan ko kamo sa katapusan mga pahimangno. Gisulat ko kini kay Timoteo Panginto. O mao kini ang akong ipahimangno, masama usap kamo. Kung kinsa sila kaniadto mauusap karon, ingon nga ako. Kung kinsa ako kaniadto mauusap karon, ang espiritu sa kamatuoran. Diyos ni ako, ni Moses, o ni Abraham. Si Moises,
si Elias sa akong wa. Mga nagasulti usab siya bahin sa pamilya o nagasulti usab siya sa daang kasabutan. Kaya ang bako o daan ining abot sa espiritu sa kamatuoran ang anak sa tao, iusahon niya ang daan ngadto sa bako aron mabalaan. Kay gikan sa unang ipasilihan kini ibuhat bagong kasabutan puro sumbingay aron usayon niya ang sumbingay kapag isulti sa anak o kamo karon mga buta kamo ang kita. Kamu mga pukul, kamu nakadungog. Kaya ang nakadungog, nagpapukul-pukul, ini sila kahit kung mga ulo. Nabunahon sa ilang mga sala. Ang unang sala, ang ganda pagkamapitas man. Ang ikadwa, hakong sila sa kahon. Hakong sa salati o sa posisyon. Ang sa paimanuan ko kamo, akong mga katawan, isulat ko kini ni Timoteo. Tanawan ninyo ang akong igamit. Nabuhat kami sa inyong iingon na amahan o inyong magwali na sila makadala ka ninyo. Ayaw kamo tuo nga na ikaw makadala ka ninyo. Dili. Bisag ini akong gagamit, dili makadala ka ninyo. Kamo ang makadala sa inyong kaugalingon. Kamo ang mo. Apag siya na espiritu sa kamatuoran, sundian ng namo sa kamatuoran, ang kaalam nga gihatag kanimo. Ipasilihan ko kini kanian. Katapos ang mga pahimangno. Apan walay nagtago ikan kanimo sa akong gitudlo. Dili ba? Kini akong ginamit walay gitago. Ko kanin mo matagabi nagigsulti siya apag siya magtago lang kay nastayot siya kaninyo nga musuko kamo kay dili pa man kamo mukhaon ang dahil busa ko nadungog kaniyong tingog karong adlaw pamumuka ninyo yung kasing-kasing pabalandong kamo pagawma o dahil balik panhawan mo ang espiritu nga napanahon nagpulubugan kayo anak sa tao. Nasayod sa akong kagawian o sa akong tumong sa kinabuhi. Balikan ko, apan walay magtago ikan kanimo sa akong itudlo, sa akong kagawian o sa akong tumong sa kinabuhi. Nasayod ka sa akong pagturo, kamo nasayod ka mo, di ba? Nagpailod paghigugma o pagkama ni ilang tuson. Diba na ang ginita mo pagkantos sa mga paglutos kaya nisunod ka mo din hinandamay ka mo sa iyong pagkantos, di ba? O sa mga pagkantos sa mga may aguman ko dito sa Tagpinya o kanon na iuman sa tingin sa Ikonyo o sa Listra apan giluwas ako sa Ginoo kanyato o kanon giluwas ko sa kini ang akong gigamit kay kanon na isa nakasulti sa inyo pakampi natin Diyos giluwas ako kanyato o karon sama-usap ka mo nini ang tanan walang tinguha sa pagkinabuhi ng Diyos noon diha ang Kristo Jesus lutoson kayon o karon pinalutos ka mo o kining akong gigamit wala na sila nangita kaniya kamo mismo nakaila kaniya bisan sila nakaila kaniya apan ibiya naman siya sa mga butang na kalibatan mo ibiya naman siya sa kinaiya sa Yahwa mga nagpagod-pod kining mga tauhana ay kuno sila anahaw sa ang Diyos kanila mga pangakon mga tawagin basa na ko kanina ang iyang kakalimutan katapusan mga ito apan ang mga daotan o tigpakaroon inyon musambot pagkadaotan kay musuko naman hinoon sa tao na nagwali sa kamaturan kay gusto man silang maglimpo sa mga uban o malimpuhan o sa nila pinangagi silang pagtotoo
ay sila makadala kunoy sa tao at sa langit. Palitin ninyo ang nagsulti ninyo nga makadala ninyo sa langit, kaya nakaras ba ang kasulatan kay base, dili langit ang iyong idala, hapoon mo ang kamong sa impyerno. Apan ikaw o kamo pagpiling o mao kaniyang gingon kaniadto ni Pablo o kamo mao sa karang kay siya man ang nagawali anak lang sa tao manilanong pausap dining dapitan. Apan kamo o ikaw diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kaninyo o mong gituohan kay nakaila ka man sa nagtudlo kaninyo, di ba? Iwasay silang kaugalingon. Matag inyong pangalan, gamita yung mata sa inyong kaugalingon. Kamo, kung ingon kaninyo, ikaw, kamo mismo, ayaw tamaya inyong kaugalingon. Kamu sama Timoteo. Kaya naman kaninyo ang templo nga tinuod sa Diyos, di ba? Ang tunda inyo manglawas o ang kasing-kasing mo man ang templo. Nasayod ka nasukat pa sa imong pagkabata. Nagbasa ka na sa walaang kasulatan. Nagbasa ba mo? Abang tungod kani dapit ka mo ni ining anak sa tao, nadala mo ni tama na. Kay kini maoy nakahatag kanimo kaalam o nagtahod kanimo ngadto sa kadlawan. O nakahatag kanimo kaalam o nagtahod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Nasayod ka mo na kining among higamit, di ba magtutulog ko sa kaniadto? Magbuhat siya mga Dracula na anak sa kamatuuran kay magbasa man siya o pala ang kasulatan naroon iyang buhaton na palagingnan ang balaang kasulatan. Magbasa ni siya. Bisag na ingon siya, wala siya nagbasa. Apan, adunan siya kaugalingon na pagpagi. Mao na nadumog na niya ang Espiritu karon. Ang tibok kasulatan, gisulat uban sa lamdang gikan sa Diyos. O, magbuslanon alam sa pagtudlo sa kamatuoran. Mao ang magbabasa, kung manti kong mabasa, nakaila na sa Diyos sa makaninyo o ganoon kamo sa dalilano dining kapitan. Apat kung nahanap ang kaninyo ang naandan na pagtulunan ang inyong mga tinako sa relihiyon, dilipid ka mo motoon. Kinahalang mamatay ka mo pa kung anak ka mo din ha. Kay nagbunyagan naman ka mo o idahatagan na ka mo ng mga seremonyas. Apa lang Espiritu sa kamatunon na inon ka mo, harap panulungan ka mo, andamon ka mo, kay mo dahulong kining kalimutan. Sama sa kagingon. Patagang ang mga kansang-kansangang. Abunuhan ang mga libaon, Espiritu ng hiwi kadalan o karon, ngahitabo na. Ang iyong panghiwi-hiwi sa pampasa, gi-islit na. Karon ang damon ka mo, ining adno, abot sa anak sa tao. Isunod na ka mo sa nigo, gisunod ka mo karon sa nigo, karon pilion ang maayong pili. Tanawa, daghan ang mga naso, nag-ioy. Kay ginugangan magod nila ang propesya ni ining librohan. Malambot ang kadalapan. Panapos ka na ni Juan. Ang Diyos magpasalamat o naalang sa pagtulog sa kamaturan o karon. Anak, nagpasalamat ko ron. Magpasalamat sa kaninyo kung kamo, mintuman sa iyang suko. Kay kamaturan kini kay anak ka ni sa autoridad.
sa pagbadlong, sa pagsaway, aban usahay, dili na mo magpasaway, kamo pa, amo saway, sa among gigamit. Sa pagsaway o sa pagtudlo, dili pa kamo mangayon, unsaon, pag kinabuhi nga matarong, kining among gigamit, kini tawhana siya pa ang magsunod-sunod kaninyo harap suntian kamo sa kamaturan. Apan kamo ang lakaw-lakaw kung makita kamo trabaho na iya sa kalibutan. Tama tao. Pero ang magtutudlo ko sa kong gani kung ang iyang itudloan dili manginaw kaniya. Tagaan kini buko na grado. Apan kini among gigamit tagaan hinong kamong dako. Mga Panginoon ang iyong Panginoon. Isaway ka mo o gitudluan unsaon pag kinabuhi ka man araw, di ba? Sa ingon ang nag-alagad sa Diyos magsangka pag-ayo pinagi sa kawag sa panginbalita o mag-andam sa tanang maayong buhat kinahanglan yun alulang yun ka magbuhat sa atubangan sa Diyos o ni Kristo Jesus nga maoy paghukom sa tanang tao buhi o patay. Busa ano, patya ninyo ang iyong kalmo o gato. Kay mabuhi ka mo o ganun ka na ko. Kay wala na makamigar ko nagpaubos ka mo kaniya o naminaw, niadto ka mo kaniya. Kay kinitawahan na ubos. Wala say kalan, wala katakos na ipasigar ko. Apag ako ang napasigar ko kaniya. Tungod kay mubalik man siya aron paghari, ano na nakamoy, hari na nag-alagad din. Apang dili kini tagiya sa kalibutan, nga inyo karon di po yan. Awagon ko ikaw, ingon na kamo, pagpugi ka nunay sa pagwali, sa minsahe sa tanang panahon gayon. Dili pagsulting pulong lamang o dili pinagi sa buhat. Iwali, isulti ninyo ang balaod magipadala ni Elias na Moises. Kaya dili kaninyo ano na kay labaw pa ni ako. Labaw pa ni David. Labaw pa ni Solomon. Mga gipadlong kay gisugo na mo sila kapadlunga kasiga o tuloy sa uban na pagpailog ang mga tao. Maabot ang panahon na ang mga dili mamati sa matuod na pagtulunan ang nag-ila nga ila na hinuong gusto mao hinuon lang ang ilang sundon o magtawag sila daghang mga magtutudlo na nagsulti kanila sa buot nilang mga nalumog mga kadaghang na hinuon sila din sa mort ang kadautan. Kay gusto naman nila nga sundo nila ang ilang gina na santos na amahan. O karon na kaumanan ayaw ka mong kabalaka kay namatay na ang hari sa Babylonia. Dili na sila mamati sa kamatuoran, kundi sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon. Kay mag-ilog naman sila. Kay gusto naman sila mga kaalam. Kay mudamulog, nagdamulog naman kining kalibutan. Baka naman kabalakman. Apat kinahanglan na magtubong kamo kanunay sa inyong kaugalingon kayo sa hay madala usap kamo, di ba? Ang dosa ang mga kasakitan usahay mag-uol kamo. Buhata ang katungdanan sa usa ka magwawali sa maayong balita ang kinahanglang bubuhat kayo og tumana ang inyong mga buluhaton ingon mga sulugon sa Dios dili hinon kamo ang nalugo dili hinon kamo anak patas siya nga inyong kauban akong ulipon siya nga inyong kauban akong alagan
Siya ang iyong kauban, iya sa Espiritu, nga mag-uban kanunay kaninyo. Una-unahan yung kaugalingon, unsa inyong gibuhat. Una-unahan yung kaugalingon, unsa inyong kaubuhan. Una-unahan yung kaugalingon, giun sa kapapagatiman. Una-unahan yung kaugalingon, unsa kadako ang kaigayunan maghihatag kaniyo sa anak sa tao. Kung kamo nagpupo sa iyong tauhanon na pagpakaroon unsa pa ka ang iyong ibutangan sa pupo. Anak, kami sa iyong likod, ang espiritu sa kamaturan, mga wala na siya nagwali o nagpatulo pa, nanulo pa kay kami ha, ang nagsulti kanila, si kami ang nagtulo kaniya. Kaya pinaagi kaniyang lanha ng kaninyo, ang anak sa tao, kung kamo adunay mga binuhatan. Dili na mapanitason, dili na tigpamatok karoon. Kay bahin ka na ko, miabot na ang takna, nga ihalad ako ngadto sa Diyos. Mawaling biya na siya sa kalibatan ko mga butang. Panahon na, nabubiya ako ni ini kinabuhian, sa lahi na siya kaninyo. O kami nangamatay na kanyanto, nga siya yung ikauban mauang Espiritu. Tinggamit ang inyong kaliwat. Karon mula o tapos sa karon magtuman ang balaang kasulatan o sa katinawang ihimong kauban o amin. Gihimo ko otob sa akong maabot o mausap ang iyong gibuhat karon. Ang pakiglumba o pagtapos ko gayon niini. Kampingan ko ang akong mga pato. O karon, gitak na alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ang purong-purong sa pagkakatarong nga kaniadto unyang adlaw, iganti kanako sa Dios. Kay kamo nagauban man kanako, ingon kaniya, gantihan usap ka. Ang matarong na maghuhuko o kini, dili kanako lamang kung dili sa tanan kayo na magpaap na nagpaapon sa iyang pagpadayag. Salamat kaninyo. Ako mga katawan. Ibasa ko kanina usap, pinaagi kanina. Haron makaabig usap ka mo o ana-ana o nakikita. Anak ka ni sa tauhanon lang, pero kamo mag-ipasban sa usahay sa lahing kinayan. Salamat kanina. Paglipay ka mo, pinaagi sa malipayon na pagkakas. Kay may katugod na kamo muawit. Kaya nag-abulang na kamo, ana-ana kamo sa kamatuoran. Kung kamo, nag-abulang sa kamatuoran, walang pagkarong iban. Bisang dili na kamo mga ayo, malugod na kamo sa Diyos. Kung ituman ninyo, ang suko, ang lahong, sa maayong balita, ang bagong Israel, ang bagong espirituhanong kusog, o ganaan kaninyo ang bibig sa Espiritu. Salamat kaninyo. Ang kalinaw, ibilin ko na sa kanyo. Pabalik niya boy ba niya lisi kong balibat. Yung balibat dili na papasisa dili na tay. Kay kapoy na kay ko. Siya lang ginagamit na nako. Patay. Pabilin mo kadali kay panahon i-reflect ninyong ano, ikaw ang paglaom sa tong kalibog. Nalibog din mo sa una no. Nya karon nana mo
Nano mo ikuan paglaom? Ana, Nano mo kadasig no? ana. Walang kadaadlaw na agi buday kanadasig na mo kay naagi mo matunan. Dito sa inyong pagtulunan. Na, kung wala mo hulga, wa gyud mo nato. Buhata po na sila. Okay, kadasig. Wa nga ba dili nang ko mo balik ba ni ba kay kapoy na ko ba? Sus. Yag yung pagbuot mo matuman. Saghan no kay nagpuli-puli na ako. Kita hinon. Alam yan, takong libuhaton sa mga pare, ay, mudool ta sila, eh, mapaubos, lagot sila. Ikaw lagot sa gahe, kadungog ng tingog. Kung ka lang kasing-kasing. Sa ka duhunog na, utok nila. Ito mo. Hoy! Hoy, 10 minutes mo mo, oy! Sige na.